Sa kalibutan nga puno sa kasakit, daghang kasing-kasing na puno sa kahadlok. Apan adunay tingog nga nagatawag, paglaom o kaluwasan alang sa tanan. Ayaw kahadlok, tuwal kang Kristo, ang iyang gugma dili gyud mapapas. Maayong balita, si Jesus buhi, Hari sa mga hari, Ginoo sa tanan. Siya ang dalan, kamatuoran ug kinabuhi, walay laing ngalan nga makaluwas. Maayong balita, awiton nato hangtod sa katapusan sa panahon. Ang tanang himaya ug pagdaig ihatag kang Hesu Kristo lamang. Bisan unsa pa ang imong kagahapon, ang grasya sa Ginoo